Ti, hindi man pwede nga hindi mo pag i-declare mo lang sa malawid ka panahon ang sangka lugar nga isikyo. Because ang negosyo tanan-tanan haros affected. Hamura gani may panugyan si Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga tawaan sa pampubliko nga lugar ang mga fully vaccinated. Pero gnatunaan pa man to kang ata National IATF sa piyak nga bahin mga kabayanan baw ang isyo sa DOH amogid ang viral flood. Viral pa sa Delta variant. Hamaken timo kang gintay ang DOH mga kabayanan kang isyo sa paggamit kang binilyon ka pisos nga pondo nanda nga sanda ang naga-implement under sa Bayanihan Act 2 ha naggamay kaso kang Delta variant sponsod. Ha gamay ang natali dai nay may lain nga kontrobersyal gintutukan. Ha? Mga kabayanan, istoryahan tadya karon kay ha? Taman gali karake mga kabayanan ang anomalya. Ha? Tanan gawa nga matransaksyon may anomalya. Unahan ta karon talakay sa tang pangbalagad ang special rest allowance. Nga kuonan da natao daron, no? Natao daron. So, rigtoron kato si Doke. Kung baga rigtoron tana kato, mabunit sa hambal ng aging tao na ron. Kaya regya sa antike mga kabayanan, kag koon ni Doke na ihabol namin yung mga pangalan, di namin binulsa yung pera, no? Ihabol namin yung mga pangalan kung sino ang mga binigyan ng special rest allowance. Ha? Ihabol. Ang problema kay ginpang-release tandang kwarta sa mga probinsya, sa mga kabanwahanan. Ang realidad sladnoy ang mga probinsya like di Santike, mga kabanwahanan Santike, ora gyapon ibak baton. Kay ginaburo kang mga opisyal kang local government units. Basta mag-entrar gani politikar sa distribution, may pinili iron, kag may parapit-rapit sa luwag. Kag ang rang ginahambal ni Doke, nga isunod ang aran, ang problema, ha, kung may natabo o natagtagan na gidman, ay ginpili lang man iba mo. Kag matukiban kang sinit, nga ang aran, beken gali, ha, mga frontliners, health workers, na amo dia ang bahal nga kalot ni Secretary Doke. Imbes kinadvisean na tana ka dyan ni Senator Dick Gordon nga psychiatric test basi kung suicide na lang bala mga kabinan. Ha? Dugangan pagid ka matransaksyon nga iba. Nga tanda man lang banwaman ang transact paras kang purchase of face mask, face shield, PPEs, gain purchase mga kabiyanan nga overpriced. Ha? Nga overpriced. Kag ba miyad gani kun miyad ba? Ano ang mode of procurement? Dapat materag pa dyan. Kon bala negotiated contract di makabiyanan kag ura ginagis bidding. Laban-laban ura guro ginadi agis bidding dia. Kay ginadalian dia tanan-tanan mo. Ha? Ginadalian dia tanan-tanan basi ura dia ginagi sa publication kag ang mga qualified nga mga suppliers tanana pwede ka intrasandig sa Procurement Act. Ang problema rigtok to kay
ang diyang hindi makita rin nga undersecretary kang DOH nga narako dyan undersecretary man kang DOH mo nga si Lloyd Lawrence ano pilido ng to insect man no ano pilido ni Lloyd Lawrence ano to lipat ko takad undersecretary nag-resign mga pinalangga at pramati nga tana ka to nag-transact para sa PPS face mask kag face shield nga may mga face mask banwa nga pras ka face shield ang bilhin na ta 40 pesos ginbakal tanananda ka 120 diba siyang balandang kalidad taas-taas kay mahal garing ti ang kalidad ng ginbakal da pariya sa bili man gyapon kang 40 pesos. Pero 120 mga kabiyanan ang gin pamakalda. Sa piyak kabahin, barata mo. Gabarata. Sa piyak kabahin may mga ginbalik sanda nga kwarta. Mga 6 billion pa to. Bawal pa. Ang ginpangbalik ng kwarta. Ginbasol na pa ang Department of Budget and Management. Kay manti may period yang dapat matapos ang pag-implement mo kang Bayanihan Akto. Ginbasol nanda ang DBM banget urihi kuno makabiyanan gin-release kang DBM ang intended or ang amount intended for that program. Tiyang koon ka DBM buwire naman na-release. So kung magtuod ang baka DBM buwire naman gin-release sala ang DOH. So sa pag-implement nanda dyan natabo ang pagburo kang kwarta nag-stagnant. So kung panao mo dyan banwa mga ayuda sa health workers no? I-download mo anak ka Region 6. Pero ang sa listahan nyo, i-download. I-download naman ka Region sa mga probinsya. Amateur, hindi ni malaputan 1 week. Kay gangangarag man, gidman, tanan-tanan dyan banwang dapat makabaton. Pa-distribute dyan. O garing anong tabo. Kuon kang iba, base mga kabiyanan, ginadoktor pa kang DOH ang kung sino tawaan kag kung ano pa pagawa ng kwarta nga makaginansya man sanda. So bangad bilyon rugya kadyabanwa ang kwarta nga involved bangad gamitan sa diyang pandemya ginasigahom nga bilyon man ang kickback mga kabiyanan. Now kung back up ni President Duterte si Duque ambay kung ma-back up pa si President Duterte nagkos President Duterte ngati wara man dyan gidbulsa ni Duque ang kwarta wara gani ang ginabasihan malang kang mga senador kag mismo ang kuha ang mga dokumento i-reconcile mo nga document agad mamanan mo kung ano ang klase transaksyon ng Karnabo nagasintro manarbanwa sa dokumento available. They don't have any conclusion nga tigin bulsa ni Duque. Ang aton lang punto nga sabdan da lang. Garing si Duque is not capable nga magsabat kajatanan because ang diyang mga bagay ginihimo kamataos palibot na. Diyang matabo kajabanwa nga ti mahambal na lang si Duque nga ti ma-resign ko kung may hikog ko lamang. Mga kabiyanan, kag itudlo narlang ra ang mga taho na nga idalam ka na, matandat na karang ngurakot. Tambay ko natipon to ang kwarta nga to, si Duque, ura daging tawaan. Mga pinalangga at pramati. Kung gani kang migota na, nga ama mo diyang klase, pangurapsyon ron nga binilyon ron nga kwartang involved. Pang-eleksyon ron man dyan, oy. Base gin ko tahan sandang ikaw Department of Health pero imo makontribute na hindi ra rayo matabo
Ang problema karon, hayha sa pizza 25 may hearing pagid. Kag ginapirsa ka mga senador, mga kabyanan, kang mga listahan, kung masubmit sanda. Kag may makita discrepancy nga mga giging patawaan na nandato. Wara lain gali nga matao. Hamakon ti mo makabyanan. Sa 6 ka bulan nga antos ka mga frontliners. May iba nagabaton katag 5,000, 6,000. Ang kada bulan da mga kabyanan, tag 1,000 lang gali ang ginataok nanda. Nga kung tag 5,000 re ang bulan, mga kabyanan, sa 6 ka bulan nga antos imo, ang mabaton mo kung ikaw frontliners, hindi magnabas 30,000 mga pinalanggat ng pramati. Hindi magnabas 30,000. Ang problema, ginlabuan ron, ibawa ay pakabaton. Na rogya sa kulase, rogya sa antike, i-text nyo ako, i-chat nyo ako, kung pira na baton nyo, kag kung pira, kag kung kabaton kamuman, o kung wara pa, agad maman anta, ay nauna banwa, wara kamaan, si Doke, kang garnabo man sa dalam. Ay nga dapat masubaybay dya, down to regional level, provincial level, at to municipal level, may mga staff dyang DOH, nga amo ang nagapuga, mga kabyanan, nga i-distribute nyo ra as soon as possible, because we have a target date of submission of list of beneficiaries. No? Mga pinalangga, nga mga tagparamati, amurat na dapat. No? Ang dapat pagidraad kung DOH ang gintawan kang mandato nga mag-distribute kadya, dapat sanda banwa direkta managtag, hindi na pag-agi sa pinanggobyerno. Pero kadya sa probinsya, natao ang sa provincial hospital, natao sa mga district hospital. Dapat diri banwa mga munisipyo ang sa mga municipal health, makabaton dya banwa tanan-tanan sanda. Ang ginakoon ni Senator Dick Gordon under sa Bayanihan Act na dya, bangod gindibatihan sino ang dapat nakabaton. So gin-consider nga ti ang virus is airborne, everybody nga health workers. Kung ikaw driver kang ambulance, makabatod ban kaw. Kung iba, ikaw basurero, bangod nga nagaukay ka man dyan ka basura, makabaton man kaw. Kung ikaw dyan ang manogsilhig, bangod airborne ang konsepsyon ta, sa diyang Bayanihan Act, makabaton sanda tanan. Driver, midwife, basurero, manoglimpyo dyan ka kwarto, because ang perception ta airborne, they are all exposed sa virus. Kag nag-ambal mismo, si Pia Cayetano amo diyang author, mga kabyanan, kang layi, nga ang ana tuyo para sa exposed tanan-tanan nga mga frontliners. No? Garing lain pag-implement ka Department of Health na doctors lang nurses. Doctors lang kag nurses. Uras dakmaan. Paano da implement? Tira namang coach nda. O kung ginarason lang na uras dakmaan, bangad gusto lang nanda, may mag solo lang sa diyang kwarta. Istoryahan ta banawadya karon medyo lawid-lawid nga diskusyon dya, kay medyo dalam-dalam diyang isyo sa atin banwa nga pangalagad. Sa piyak narahin mga pinalangkat ang permati, may numberan kita dya ni ka-abogado, no? Pero sa Lunes talang guro tawgan.
ka DILG ang legal department nanda agad mapamangkot taman ang kun ano rogya ang mahambal kang DILG legal officer sa kulasi nga problema nga ang Vice Mayor hindi ta mamanan kundi nag-agto ora man tipiho kung saan maabot kin man pabala kung hindi ron istoryahan tadya karon sa atan man banwa nga pagpangalagad kay ginasubaybayan ta rin yang balita nga diya kag isyu mga kabyanan. Oras sa atan nga pagpangalagad alas 8:26 bago kahapon nakabaton ako katawag halin sa sangka tag-iya ka butika mga kabyanan sa Tibyao nga ang ginareklamo ang checkpoint kuno sa Barbasa pero may sabat man karo pulis to nga ginpamangkot no ang anda hambal mga kabyanan nga ang gakandak bla ka checkpoint raming nga mga pulis tanan bala sanda kra kamaan ka proseso na kumo nga ti may nagreklamo kag nagahalat kang atan follow up no gin-entertain ta reklamo kag follow up man i-present ko anay ang reklamo mga kabyanan nga kanag-agi ko sa Das Barbasa going north kay Tibyao to ang nagreklamo ini natural ginaparahan ka Korea no tingin pakita man kuno nanda ang anda DTI nga mag-asawa nga sanda tag-iya kang sangkabutika may to pagid nga sugpon sanda-sanda reklamo nga ginausisa pagidgid ko no nga daw as if na daw hindi ko na pagpalutson ti daw diti iron gani area banwa na kita kag kuno si saon may mga bulong amon kaya nan kag ang approach kuno dyan nanda kuno sa Barbasa amo dyan present ko lang na kay may sa Batman nga daw ka arrogante kuno sanda mag approach sa mga nagaagi ti kang ginpakita aran to ang mga tanan-tanan mapapilis kag ginbidiwan pag ni kuno kang magasawati kuon bay ni nako na sir bidiwan naman ti hindi masugot ti hindi glisanda magsugot how much more na require pa jaganiran sa pulis dapat may body cam no agad ba document la kung ano nagakarnabo ginpapanaw laman ko no amo diyang hambal ka nagreklamo lagi present ko lang na ginagtunan ko kapon sa Barbasa checkpoint kapin pa'y gintumod na ginangaran na ka polis nga si Sir Valenzuela sir may reklamo ni mo sir ano to sir amora na mangkot na kan na may nag-agi diyang tagiya ka butika darada bulong ay maging kita sa DTI mo dyan mo to ti daw hindi pa kuno konforme muran na may DTI raman naging pakita daw hindi pa konforme mo dyan nakapating no sisa na ora man to na nagusisa lang kami gid mo dyan mga kinanglan gid man gid ng usisaan gid ti kung ako magnalisar ti okay man kung sisaan gid no mga pilangga ta permati malay mo kung kuno tuod man no kuno ipakita mo kano ang imo lisensya plus bi mga document diyan tapos ang karga mo blibi karon na whiskey no kuni sisaan gid natural kung ni sisa man na sir ano ta na masabat mo sa daw arugante kuno kamo mag-approach ka mga taho na ura may nahon man to ang amon nga hambal pero kapon pag-agi ko to ay may nag-agi nga tricycle motor
Nasaksiyan tagid ning kita na motor. Kita nyo lang kami checkpoint ja. Ura mo may checkpoint. Di siyempre nagagi lang ang motor iti. Ora man tigat index dalan kag yung paparahan mo. Tindaga natural kung ikaw gagi madiretso kag lang man. Di natural kung ora man ka papara madiretso ka abaw. Gid pa yan na bagin. Nagisingitan nga sala-sala to kalusot motor. Na mo lang dyan mga biyanan na mga checkpoint kaya mga istoryahan ay lang kulang. Pas ikaw gaagi, chair, amo dya. Tekon sa part ng mga polis, ang communication nga tam-anrad ka mahinahon ang i-observe tagit. No? While we are implementing mga kabiyanan sa mga maamo dya, although nga medyo tired kita, kinanglan man mo bisan na mga bagay nga okay nga bisan mapapilis okay kung may mga pagtaas or banwa ka mga limog ti irigyan na kamukra mo umpisa binaisay no ti naglala ragid paras man kay doke kita mo daw nami mo daw ka mga senador gani nagpinsan anutas doke man ginatamad ron ti-resign ka ni maturubo ang mga suggestion resign kami hay ti makan ti mo nga na gulong-gulo ng utak ko tapos ka pangalot ka ng ulo sa de kamo ra mga yanan nga may mga bagay nga nakakatabo gid man sa mga checkpoint ka may misunderstanding no so kinanglan may misunderstanding lang nga ang pinsar kasara mo dya ang sarata na lain man na pagpati lain man na hangop so matabo ang misunderstanding so ang communication ngayon sakto amo dapat ipatuman sa mga checkpoint mga pinalangga at permati always no, in a nice way lang ikaw man nagabantay sa checkpoint nga klase approach in a nice way nga approach kag kung ikaw man ang motorista nga nagapundo in a nice way man lang man nga mag-istorya. With that, mga pinangat ang pramati, angkon ang pag-nistoryahanay nga, Sir, magto ko sa mo dyan, jakan ko ano, dyan mo dyan. At sige, Sir, mo lang okay na. Actually, they are not criminals man banwa nga nag-agi, bangad lang ganing skubin, gusto to si Saon kung documented ang anda banwa nga travel. Mga kabiyanan kagti sa mga nagatrabaho kung may mga ID lang man mga pilangga nga tagpramati may pakita lang man okay man mga kabiyanan no so mga ID lang nga daw blag agwa kagti siguro construction worker to nga po naghagi to nagdiretso lang man mo ti siguro misconception naman to raman sa naging paparahan tito na amuran mga pinalagga at ang pramati skadlek dam lang to basi si tahan si bang violation na amore mga pinalagga at ang pramati may pag-intindihan na ibla sa piyak-piyak ang anda kinamatarang kung ikaw nagabiyay ano ang imo right kung ikaw naman nag-implement ano ang imo guidelines kinabasihan ano ang mga bagay nga pwede mo usisaan mga binanantis mo palubsan ang sangka taho or sangka traveler bao si Toto dyan pagunsan musta programa mo niya noy si Blackjack niya mo kamusta dyan ang abilison din dyan si Mayor Christopher Piccio daw hindi makita si Mayor Christopher Piccio diyaw mga pinalangga nga tagpramati daw karaka tanang kaso kang COVID ragya sa ragyan sa Bilison no? Good morning Boss Romeng pwede ako pa-help about sa mga kuha ko ginbuol sa kada dali lang mga sakada nyo tanang mga problema ran ura ka mo kinsindi kung magsakada kamo ti kamulta na dyan kara insindi kung ano mga patakaran nga antes kamo mag sulat mga pinalangga ta pramati
Ah, ah, baka may sige. Mga kabayanan, amora sa mga pulis, kung rasbi may mga usisaan nyo gidiman kung ano mga karga, no? Oh, mga pinalangga nga tagparamati. Oh, kag ti kumo sisaan man kamo ka pulis, hindi lang man magreklamo. Kang pulis man advice ta, hindi man kamo gid mag taas it limag mga pinalangga nga mga tagparamati kung ka paparak mo. Kag good check kamo sa taho, always have a courtesy gid nga, sir, good morning. Ano sa mga papilis darata dyan, sir? Na, mga ha? Ano darata papilis, sir? Diin ko magto. Oh. Matuon man kita ka malulo. Ay ti, manandaman na basi kon, kisa hindi taman kuon man gasunplado man tuod man ang pulis, itis depende man sa nandanda mo. Ay kapin pa ako na buyo sa training magbiyanan nga. Hawak sa kanan! Na! Kasi nabuyo bla ka mo amoran. Ha? Hawak sa kaliwa! Na! Hindi mo ka pwede kambal nga. Hawak sa kanan! Na! Ha? Di ko no ka singgit polis, kagabali, magna, pwede makitang mangkot, sir. Amo ginmagaw ka na mag-approach. Kung magsabat nga hagad, atin sindiya lang, amugin man ran. Ay kisama kabiyanan na depende man sa tao. Habi mo tanaga pangaratan na, bro, tuloy na, amugit na nandan na. Orate, biyan ng istoryanay, sanda, puro singgitanay. Ganyan pa mangkot ko sa blackjack kundi inspeksyo. Kung na kapatunaw-tunaw pre, ay takab na sa public market. Basin advance, saan dyan kontraktor ka na blackjack sa public market? Ang problema bala, public market, no, ubos na pangayo, porsyento ng ang kontraktor, tapos pobra na. Ay nauna, pwede ngayon, anipiksyo lagi man ba, kada release big ang kontraktor sa chike, kunoon piksyo pre, ngayo ko dyan, basi baka lang natin 10%, pwede nga ang claiman mo sa orihito, hindi lang ko magbuhal sa kadya mo nga claim, pwede ko nga makabuhal ka buson ko lang bilog nga amount, hindi ngalot kontraktor, ba mo liyakan claim, bula mo lagi imong ura pa man tapos yung tanan-tanan. Makonspeksyon nga gap ni Kuro lang ko sabat kontraktor, ano gap ni Kuro ay sa uri kung maklim ikaw man magpirma manaan mo man ran ni Kuro kagid bu araw-araw. Tem sabat speksyon nga ti wanan mo ray amura taratakon. Ay Dios tan oras sa pagpalagad alas 8:38 sa atin banwang pagpalagad. Kadya sige gyapon ang Ruming Antonios Miracle Oil by 1 tikwan ha. Mga pilangga tag para mati standby anay kamo mga baliktas dili lamang magbuhay. May iliya ka sa oxidants? Ang oxidants partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balansing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kaya buok. Sus, naga-iga ka na dayon mo. Vitro tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sa Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sa Food and Drug Administration. Mabakan sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang Business Development Officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko
ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga mayara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply, bidya sa Banwakang Kulasi, HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, bidya sa probinsya kang Antique. Balik ta sa ato nga Banwa pagpakalagan kay Mao si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa o Swag Barbasin niya. SB member namin nesesaryo may pagulikid-gid nga SB member gyan sa Banwa kang Barbasa. SB Papa Mike Pelber Medina kang Tibyaw mabinoligan kag rayo pa permi kayam yam ha may pagulikid-gid sa mga pamuluyo na. Sa diyang pandemya, taan na, Banwa na nagtagid sa mga pumuloy kang Tibyaw kang mga burig. Kay maman sa pagpalagata si SBB Bokwal din lim. Kang Tibyaw mayad nga legislasyon, dalan sa kuswaga kang Tibyaw, kag bukas man ang Tibyaw Bakery. Pero sa kulasyang Omni, nagabligya tanang nga hardware items, construction materials, barato gid. Ang Wisam Electronics, tanan nga electronics, rigyan, pwede nyo ipa-repair sa Wisam. Sa unahan ka patyo. Kag amo man mga kabyanan ang RL Cycle Parts tanan nga di kalidad nga klase ka spare parts sa motor dyan no, sa daan nga Bulangan sa Sentro Sur. Jolios Paint Trading ang tanan nga pinta nga mga kampiyon gamitan mga high quality nga pinta. Sigyan ba naman babakal sa Jolios Paint Trading sa Sentro Sur. Kag ang color kang pinta nga ipinta nyo sa balay nyo mabuhal gid Domingo Jolios. Kag mga kabyanan, amo man ang Sign Race Advertising Incorporated, tanang nga printing materials, dyan ipaprint sa Sign Race, sagapan lang si Tol Binja. Kuon kang pagtuon, mga kabyanan, nagadura kuno ang bisa kang bakuna, no? Nagadura kuno ang bisa kang bakuna sa Delta variant. Once ngang taho madatkan kang virus tas binabakunahan ay ang nabakunahan nagpositibo si Isko Moreno, si Mayor Isko Moreno ka Manila. Amo Banwa ang isara sa pamatuod nga fully vaccinated dadatkan. Di may mga pagtuon dito sa Amerika nga nagahina ang epekto kang bakuna once madatkan ikaw kang virus, no? Trasbi ko ng efficacy na 90% plus, no? 99, 98 nagana og kunutana karabanwa mga 50 lamang bahal gid, no? So at least kang ginlandak ikaw kag ginigo ikaw kang virus, may depensa ikaw kaysa ginigo ka virus wala kat depensa laban-laban madalman kanoy. Tikapon gin balita ta ang about mga kabiyanan sa ano klase face mask ang gamiton. Kay gina-recommend kang DOH magamit gid kang surgical mask, no? Okay, magamit kita. Pero ang akin, blackjack, kung gapmanaw ko,
luwas nga face mask, ang diyang grabe lang nga antibacterial kag antiviral property na nga makita sa Rumi Antonius Miracle Oil, grabe yung pikto kapatay kagaw. Ha? Mga kabayanan, ginabanyusan ko rasulad kay irong ko. No? Kag gainom ako, antis magalin, para si pangakan nga pamanaw, bisa sa kakutsara lang. Kag kon ang sintomas kang COVID, guts nisi karon, gaubo, ginailanat daw ang trangkaso. No? Gasipon. Imni lang kang Rumi Antonius Miracle Oil kabanyusan. Buol na banwa sintomas. Ti kunang sintomas. Pasbi kon COVID to. Kung sintomas banwa buol. Ti uni patay virus. Antis maglala. As early as possible. Amuray mo onyo. Sa nga ang virus dyan pa lang sa upper respiratory system. Kay kung dito rin makagto sa lungs mo, once banwa nga rector sa lungs mo, mapiktuan ang breathing mo. Why? Because ang breathing kang taho, ang oxidation nagkakatabo banwa rigto sa lungs. No? Nagkatabo rigto sa lungs. Mura kung rigto ang virus sa lungs mo, mga kabyanan, no? Ginahapo or karang imo pang ginawa. Totoo dran. Ginahapo ron kara ang imo nga pang ginhawa. No? Oh, amora nga proteksyonan nyo gid ang inyo nga lungs, mga kabyanan. Oras sa atin nga pagpanglagad, magamit kang Ruming Antonius Miracle Oil. Kaya raka ka dyan nga nagkuon nga nagpositive sanda, nag-inom, mga kabyanan, after 3 days nagpa-test, nag-negative sanda sa COVID, bangad grabe nga Ruming Antonius Miracle Oil ang andagin inom. Ti, kunurati pikto dyan, dat nga, testingin nyo bli nga daraan mo sa hospital, imnin nyo lang Ruming Antonius Miracle Oil, na diariyak mo. Pero arganit isang oras, minutos lang ga buol. Yan dat nga iba nga may kidney stone, tunaw kidney stone da. Andot tong urihi, pinaknami nga nagtestimoniya, tengak milyon gasto na rin sa hospital. Mga kabyanan, ha? Gahabok busong nakalawas na, andot sa kasmana, pulo kakap yung gamit na, andot na mayad busong na, nagamay. Kang lawas na makahig na garabok na balon, handat nagkapos. Naamularan, mamatuod ka grabe ang tiktok ang herbal nga ginkumbinarta. Ha? O, handat iba mo dyan konsumo daw kumatrang kaso, ay abida ba si mag-COVID, handat kinainom na kabugal man. O, ara dayon. Ha? Yung gusto niya bininsag, tok mo sa mga barangay kung sino gagamit niya, makutan niya sino gamit niya, Miracle Oil. Ano na yadnak ninyo? Masugid ran. Gusto nyo, rakraka na karayantos mga kalyan na si Baste? O, tanan to. O, may to gani raman ng kapanaw. O, diba? May to nga itudok ninyo. Diyan kay Gina nga ano pilido ni Gina dyan? Ha? Laga mo. Itudok. Boss ang ayang mara ha. Nagbahal-bahal pilas liyag, nagagahok, nagabuho pla. No, nagabahal, gagahok. Te, amo mo lang to kaya, dura lang buhay. Oh, ita mo. Kuhunan na, basta ming tanaming pilas, tanang mga problemas, panit, amudят na banyos mo, mga buhal, tanadayon. Pertik-tiktibos, pilas, kagakatal ming. Kag iba pa. Kita nyo? Parakit lawas iba gani nga na-stroke, amo diyang na maintenance na, nagaulag-ulag, randa, banwang, hindi katumulag. Nga partik lawas. Diba? O. Testingin nyo lang, agad mamanan nyo. Kadya may buy one, take one ta ha. Hasta lang ni kadya, pero titrug kanta kung hasta lang kadya. Pero para safe ka mo, buhal ka mo stock na kadya, kay basi magpinsar ta karon nga, hindi may extend yung sumaan, hasta lang kadya. Gaymaw man ang Evergreen Herbal Capsule, ang Evergreen Herbal Capsule, ang Ruming Antonius Miracle Oil, hindi magnaba sa 50 kag nabatyag nyo mayad ha. Amor jagin tang pangtali ko ang mga testimoniyak tao gapriyas ba. Okay, mao ang Evergreen Herbal Capsule, amo jang kapsula nga nagataok ninyo kang resistensya, amo jang kapsula nga naga-immune gapataas ang inyo immune system, mga pinalangga nga mga tagparamati. Ha? Ang Evergreen Herbal Capsule ni Dr. Leo Amos kag Dr. Crispin Nico,
ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang lawas ginadugangan na mabakal ra sa mga butika, mga kabyanan. Gaimaw man si Nono Julius Cesar Tanlangit, PCL President Kaganti Kabilog nga Region 6. Si SB Julay na makutak, bisan anong oras uguhon nyo, basta serbisyo publiko. Kampiyon kaya Banwa manerbisyo si SB Julay. Si Mami Pilar Alosilha, no? SB Pilar Alosilha, tandas mag-imo ordinansa gid permili magkang kababaynan sa kunyan bayan. SB Alarcon, gusto na may kasulayan gid pang ginawi targas klase. Si former SB na Municipal Administrator Condrado Mayo, basta serbisyo publiko Condrado Mayo, ura kalubad. Kanamit dyan pagkaon sa Papadonso, sa Papadons bla, kanamit dyan ang mga pagkaon, no? Ma-order dyan ano, no? Bow, grabe kita na Banwa ka kampiyon ng sabor, no? Ang tag-iya, dyan ka na si Wakoy, no? Tapon sang katalakay ta kay Herco nga problema kon kang texter ta na mayad patanang ko na ko si Wakoy ginbuto ko na siyempre may mga reaksyon ng iman manwang tao kung mga muamor dyan manuang mga pinalanggang at para mati ang anda nga makita nga klase panerbisyo. Mga kabyanan, ang aton pagpanagad, di mo man ang Ilas Bike Shop. Kung gusto nyo mga bisikleta nga kampyon ng kalidad, taas ang quality, dyan ka mo ba, Agtos Barangay Lamputong, sa Ilas Bike Shop, mga kabyanan. Kag tanan-tanan nga mga spare parts, dyan man. Kag tanan-tanan mga kabyanan nga mga, ano dyan tawag? May bagsak presyo sa na dyan. Hamo man kay Maus pagpanagat ang Grand Bakiro baw ang kandidata tabla sa Miss Universe to nga tagantiki nga si Campos to. Nag-agtog li kapon dyan sa Grand Bakiro. Na nagpa-picture to si Ma'am Joan Lisel Luipan Los Reyes. Raan kin chat mo ko kapon, mamagal magkapa-picture matakan. Pero karaw ra ko takat picture, ma'am. Tindera na. Yan mo saka, takan hurar man ako ga inanglan magpa-picture sa mga muamo karan na. Rako, ito mga picture ko sa baol ka una pa nga amo-amo karan na. Nahilig, higit lang magpa-picture sa mga kilalang tao. Kaya hurar na, gindura kurun sa pinsar kuran. Actually, mga kabyanan, hindi man ka mo hasta laman ka magtas picture. Pero at least, nagpa-picture ka, di ba? Pero kaya, gindura kurun na mga muamo karan ibudlay rin na. Kasi sarap pa sa ako, raman ako. Kagura arman talaga sulod sa mga amor ng ang mga amor ng bagay sa pinsar ko mga biyanan mo. Hindi yung tawan meaning na nakinambal na. 3 oras at yung pagpalagat. Alas 8:53. Sa atin pala tuntunan. Na? Gintaw, Anthony partner ako ni Kanyos Line Johnny. Actually, live kita sa Lilo kag sa Gimaras sa Negros ka mga ginawak kita kang Ilo News Line, no? Ni Kanyos Line Johnny Diaz. Yung tawaan nagtag number kang legal officer kang DILG, no? Agad mapamangkot tabla niya nga ano nga bagay sarang tamimo rugya. Na agad na mabutang tabla sa permanente ang atin nga hulag rugya sa tapang gobyerno. Kaya iti may senaryo kag first time niya guro tabo santiki mga kabyanan na sobras sa katuig wala kabalik ang sangkabais mayor, no? Ano ang sarang mahimo rugya kadya, no? Kung magbalik balatana pwede tagyapon i-absorb, no? Kung may laying pwede ta-cite nga ti, we will never again, no? Again, we will not going to accept nyo anymore. Once nga ti magbalik ikaw,
Ti samtang ora pa kabalik, ano ang pwede may mo? Tangi mo on, there's somebody dapat ma-file kang kaso sa korte in a competent court questioning the trouble ni Vice Mayor Erco. And sino may mo kaya tiyang mostly kakatabo bangat sa politika kung sino gusto may interes mag-isbi kaya mura mostly laban-laban ka interesado, no? Ay ti masaka ang sarang isbi mong ti mabakantihan kag ang amo-amo diyang ang mga problema mapailan dyan sa korte because of political interest kang grupo kag individual. Ang punto ta ti just klase urat ti nag-interest. Ay ti ko pabayaan talang gali. Kag butang ko nobody is interested pabayaan talang gali nga bakantihan dyan kag manginhanging ang situation natin mga pinalanggata para matemoran. Butang ko bi kung nurat interesado. Gakapiktuhan gobyerno ta. No? Mga gabianan. Ti may mga kokoon nga ti dapat ang ma-file kara si Boy Alarcon kung gusto na mag-vice mayor. Ganun din ako, mata na si SB Boy Alarcon kung mag-SB man ako, kailan man takto, man problema, wala man takang ambisyon mag-vice mayor. Ang puwentam na tanatatan ng programa niya, ti saan hindi man si Boy Alarcon interesado ang mag-vice mayor, dapat mabutang taraad sa kaimtangan blang kang sitwasyon blang permanente. Eh abi karon kung mamaribad si Vice Mayor o kung si SB Alarcon kang magkuon hindi takon mag-preside dyan. Tipiritan ka kalayiti under the law of succession. Ikaw kang hindi ka magpati, you will be charged of insubordination. Pailan mo tao ka insubordination bangad lang i-bakit na, i-fill upan na ang ginbakit ng posisyon nga hindi nyo ni madisiplina muna. Abi karon kun urati sara sa membro SB ang gusto mag-presiding officer, what will happen? Actually, ay hindi nyo niya masolusyonan problema niya eh. Makuon naman tanas ang dabi nga paadis-adis mo lang istorya bi nga tigin-elect tamon mangin SB bagkan ti Vice Mayor. Kung sa gapon nyo tong Vice Mayor nyo kung di nagagtok. Mga kabyanan, teko nura abi karon sa isara sa SB member ang gusto mag-preside. Piritan nyo kag on nga ti hindi pwede under sa law of succession ikaw mabalas. Kundi ka magbalas, pailan kang insubordination. Pailan ka insubordination, agad lang ipilapan mo. Ang laking nga posisyon ay mga dura tana. Kung ako banwang per SB member, kung
pakatig, amami ko kay, okay. I will not going to assume as acting kung hindi nyo siguro kung ano status ni Herco. Tiriton nyo ko nga magpungko dyan. Bangod lang sa tao nga nagbakit kang posisyon nga riya nga ura gani ti record. Kundi inta na. Ti butang tayo ti absent ura tana physically. Batunon ko nga ako yung bolos basta install nyo ko. O kung tanan ming SB member karon. O kung ang number 1 SB member amo bira kondisyon. Ay gusto nyo kuli, matawan, solusyon ka masolbar ang problema dyan. Tagtarapal lang kamo sa kapaltahan kang sara. Ay bangad wara sara tapali. Himon namo na. Ang problema ng Escolasi, bangad nobody is interested lang gani nga mag-question dya. Ang problema, kay kita tarang problema, kinahanglan mo pa ang sa katao nga interesado sa posisyon nga mag-file. Ay kunura, tisalayi, even an ordinary taxpayer, pwede ba nga kapile ka kaso? Bisan sinugali ka natin. Pwede kapile ka kaso. Questioning the trouble kag ang status ni Vice Mayor Herco sa kanyang blama tinion pwede ta pabalatan na ma-consider Vice Mayor pa. Kalkulasi o hindi ron?